Pag-ampo alang kang San Gabriel Arkanghel, ang mensahero sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O mahigugmaong mensahero sa Dios, kunsad ngadto kanila kansang ako nga nangandoy alang sa ilang kalinaw ug panagdait. Panalipdi sa imong mga pako ang mga bata nga bag-ong nahimugso. Ikaw kinsa nagpadayag sa pag-abot sa batang Jesus. Ipabati sa mga kabatan-unan ang imong mahigugmaong mga kamot. Himua nga ang Ave Maria mulanog sa ilang mga kasing-kasing aron ilang makaplagan ang grasya ug ang kalipay diha kang Maria, ang mahigugmaong inahan. Ug sa katapusan, ipahinumdum kanamo ang bililhong mga pulong sa pagpahibalo kang Maria. Walay imposible sa Dios. Ug ipahimangno kini kanimo panahon sa mga pagsulay ngadto kanila nga akong gihigugma nga magmalig-on sila sa ilang pagsalig sa Dios sa panahon nga pakya sila sa ilang isig katawo nga gipangayuan ug tabang. Amen. San Gabriel Arkanghel, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.